Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Lalaking migawas gikan sa iyang gimanehong sakyanan sa Davao City. Gipusil patay sa nakamotorsiklong sospek. Special Investigation Task Group gimugna sa Police Regional Office 9 alang sa mas lawom nga investigasyon sa nahitabong school shooting incident sa Zamboanga City. Usa ka babae samdan human gidunggab sa iya mismong bana sa Cagayan de Oro City. Sospek gingong anaa sa impluwensya sa iligal nga droga. Mga toda og market vendor sa Samal Island gitudluan sa sakto nga paggamit sa digital financial services aging pagpangandam sa gilaumang dugang connectivity nga hatod sa Samal Island Davao City Connector Project. Og baratong pabalay sa Davao City LGU, gibarugang dili angayang inegosyo sa mga benepisyaryo.